to my channel, and for today's vlog ay maglalaro kami ng Never Have I Ever Chubby Bunny Challenge. And ang aking sister, ang aking kalaro, and then siya naman yung taga-tanong, and silang dalawa ang aming audience. Kaya mag-start na kami. Tara. Okay. Wow! Simulan na ako. Never have I ever kabang na cutting classes. Sige. Nabuli sa eskwelahan. Sulay. Sulay tayo. So, napag-ulit tayo. Napaakan o kiro. Mihila kung mahulog. Mahubog yan. No, wala dito ko ang nila. Nalut. Namukong sa jeep. Nakalibang. Nakalibang sa underwear. Ha? Nakalibang? Oh. Di pa hindi nag-inggit na gamay. Sa una pagkabata. Nagkautot na tao. Nakautot nga naay daghang tao. Na-try mo na ba na-try mo na bang lumingon? Pero hindi ikaw ang tinawag. Nagtatry na ba ko nga? Lumingon, pero hindi ikaw ang tinawag. Sulit na, kadamay. Natingi mo lang ni. Nakatry ka na ba na? Nakatry ka na. Oh, pilita. Pilde. Oh, panalo si Ate Lisel. Round 2. Okay. Nakasuway ba ka? Nagibukbok sa tubangan sa barkada. Sulay ko sa una. Wala. Gidukod o bunal sa mama o papa. Wala, gidukod ko sa una. Nauyad nimo imong crush. Sulay, yes. Kalimot o pangdra. Sige. Nakatry kang giapas o bunal kay naligog dagat. Sige kayo. Diba po ka agad. Kanay. Nanguhurot din magkatanong muhurot. Di na murot din kung wala ka rin. Nanguha o butong bisag dili imuha. Yes. Nanguha butong? Yes. Oh my God! Niambak. Katong first gidugo. Ano yung siya sulat, anak? Niambak? Niambak, bisa di mana? Gidugian. Wala ka ni kumno? Wala ito ang pala. Nakasulay ka nga naligid sa handigon? Handigon? Ano handigon? Tumbungon. Ay, handig sa tumbungon. Sulay? Ano ka? Ano? Nakatry na ka nga toothpaste nimo asin. Naligo ug dagat bisag klase. Kanay.
No, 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 no. Hala, naglaway ang musa! See you next time! Oh, bisa mo nakalaga ka? Bata sa rin doon. Bisa mo nakalaga sa rin? Sige! Sige! And continue na guys sa round 3 kasi nasasalan mo doon. Okay. Siya. Okay, ako first question. Okay. Nakasulay. Never have I ever nga nag-cutting classes mo sa school. Kasi nakasuway. Nakasulay din? Oh, very good. Kasi nakasulay nga nanguhag sinsiyo sa tindahan. Ay, siya ka? Ikaw? Nakasulay din? Looking up very good. Insay nakasulay nga nakakaon og Jollibee. Oh, kami yun. Wow. Ikaw magpupuros. Pasok din. Maluwag po yun. Ay, dili sa ako na. Isuk sa kilid. Ayan, yes, sunod. Kisay nakakasuway nga nakakaon og McDonald's. Sa muka po nga. Ay, magluday? Ikaw, ako na lang naon mo din. Oy, kaon ko. Pero may sa unang ipalitan ka. Tulog na. Ay, ako na lang na. Susuk. Maro ako ka, oy. Sige, ano. Kamutukan, ganit ang mga. Sunod. Kinsay nakasulay nga ipalitan og dulaan. Kinsay nakasuway nga gigugod ni mama og unan. Wala na. Continue. Okay na lang, o si CJ. Hindi na. Sa tayo pautan na lang. Kinsay nakasulay nga nanguha og lube. Nanguha og lube. Ako. Sige. Bigyan ka na Sunod. Kinsay nakasuway nga Ako na lang. Kinsay nakaihi sa purol. Ako. Oh, ikaw Kim. Eh, usap ko si Jay. Ikaw Kim, mas hindi usap. Kita mo na sa camera. Kinsay nakasuway nga nakalibang sa panty or brief. Kaya nagdali-dali. Ako. Binger. Wala magaling. Sige, kawin. Sige, next question. Kinsay nakasulay nga nag-wild kay wa ta guys gusto.